Si Marco, usa ka batan-on nga mahilig magbugna. Sa iyang mga suwat mahimong tinuod makita. Si Zen, usa ka babae nga naglisod sa dalan sa adiksyon sa droga, nagdala sa kasakit ug kahilakan. Apan sa luyo sa tanan, nayon sa kaplano, ay iyang kinabuhi mo sa ug mamalipayong trago. Sa pagkumpas ng iyong kamay, aking landas ginagabay, nag-iisang tiyak. Nganong nahimong imnani ang akong kinabuhi. Sa matag adlaw, akong nadunggan ng mga pulong sa kasakit. Apan asa man ko padulong karon. Sino sa iyak at pagluluksa kung Sa kapanahon nga gikabot na ako, ang pinakaubos na punto sa akong kinabuhi. Tungod sa ugma sa akong pamilya, nakadesisyon ko mamita ang pagod. Balik na Zen. Imuha rin ang kinabuhi. Dili ka gyud mo biya Marco. Kay ikaw ang nagsulatan na nini. Zen! Unsa man to yung di pasabot, Marco? Ikaw ba? Ikaw ba yun ang nagsuwat sa akong kinabuhi? Zen, ako gibadaplay ng akong kaugalingon para sa imong kaayuhan. Ang akong mga sinulat mao nagdala sa tanan niyong kaluwasan. Ngano man! Ngano man, Marco! Ngano mo man ang gihimo? Zen, huwag gigigugmat ikaw. Marco, bisan unsa man ang imong nahimo, Ang gahom sa mga pulong ni Marco ug ang kusog ni Zen, pasalamat gihapon ko. nagdala kanila sa usa ka malampuson ug malipayong kinabuhi.